Diya sa atong linya si Kanhi among provincial board member. O niya, wa na to, partner unta na to ni pero nay importante para gyapos mga mag-uma ang iyang lakaw karon kay wa kalahos to ni aging Sabado. Ma'am G, may buntag nimo. Ay ka maing buntag ug maing buntag sa tanan natong naminaw sus wa gid ko katunga dinha karon kay mosayo gid ko karon sa Asturias kay kaniadtong Sabado ka naglandslide kay numdum ka Naglandslide, yes. naglandslide sa Kan San Francisco. sumuroy? Oh, on the way na sa ako didto sus Mm. diha bitaw mi na kuan gyud sa tunga-tunga gyud. O nya mo Simple ni ka na saad ko ka-risky. nila nga karong Sabado na lang. Ma'am, ako sa kuhaan og kuan katong Sabado, pag human na tong program dire, biyahe ka pa dong Asturias, imo man tong kipahibaw, alauna ang Oh, inyong oh. schedule. So, Oh, pero diha ra alas ka kutob 12 sa man to na Kansumuroy. hitabo. Diha ra ko kutob sa Stilan. Kansumuroy unya. Nagkuan na ra ba sila na nag-assembly na sila ba so Mm. nahay lang jud ko nilang pasensya ni saad lang jud ko nga karon mo sayo-sayo na ko nya nagdag-um na sa ka. Ngano man dai Bagbiya Toledo lang ka? Lang mo. Okay, mo na ni karon among buhat mo tong nagkuan-kuan man nagtimpla-timpla mi karon asa bata leather or kuan kay. Okay, Tanaw sa na ko sa kuan. risky Kaayoy? kaayoy. Mahitabo na sad ba? Mm. Hibong gyud ko ka kay kuan man kanang ngayag bang kaayo diri pa sa syudad nya tanang sa Yeah. dito sa Pag human na tong program, Hayag init sa pa kayo? Init pa kayo yun. Bundak yun siya. Pag Pasti abot na. sa Town Central. Mas Di na okay. unpredictable na yun kaya ang weather. Tinuod eh. Ma'am, ako na lang ko'y concern ani kaning gipahibaw sa Provincial Agriculture. I believe nga dito ma'am, kamo may nakig-meeting ani sa mga mag-uma. Ikaduha na ka Miyerkules ang nilabay. Kani bang food hub, nganong wa may abang unya ang gasto sa Kapitolyo ani pilaman matag tulor man pod tagsa ako no nagtubag be nganon di man paabangon. Kuan ka kanang trial pa man sa good na karon. Ato sa na siya ang sigon sa akong nahibawan dito kay ang kani manggong ani manggod among trabaho sa amo ang side ang production didtong side ang katong mga agri-link kanto na to kang Mr. Paulo Uy. So ang mga kuan ni ana ang mga lagda ang mga kuan na sa akong tan-aw sa ilaha tagaan ni sila trial period. So taon-taon paning mahuman tingali ang trial period jam na mabot sa katuig. Di pod tingali. Oh. Di pod tingali. So matay hihaya. Di pod tingali. Now, una, Karkar, Danau og Midilien. Nganong wa may Toledo? Depende sa budget sa naka. Kana pa tingali ang first. Kana pa sa ang first. Mo na paspasan ang hub ni Gov kay hinumdumi kanang ug mupudos na mi ba kanang mulihok na pud bitaw ning among gipang plastar karon. Di ba ka adtong Wednesday adtong kano sa ato Monday ba to o Wednesday didto man sila sa nanghatag og cash financial assistance unya katong mga naigo bitaw sa Tino unya duna sa toy mga Midilien og Daan Bantayan to. Oo, duna sa toy mga agriculture kanang support didto. So kung mo swing na gyud ning full swing na ning production labi na tong atong fish cage so daghan na gyud kay tag produce mo na ni silang ilang gibuhat ang kaning hub food hub apil na ni sa didto gani na pag nag-request og kani bitang blast freezer. Oo, para ini adto dito sa food hub frozen na sila kung isda pa man natong istoryahan plus ang tuburan pud na pud sila request nga reefer van pud mag-approve naman to ni Gov para ang katong mga gikan sa tuburan ug padung mga diri naga ibutang ug kanang uban mga food hub didto sa mahagsa ang ilahang mga Produkto. So, kaning ni Ma'am G, why bayad ang mga maninda dito? Ang counterpart lang po ani sa LGU, sila mo mangitag lugar para tukuran ani. So, doon na may ni-offer po nga mga LGU aron ang ilahang lugar matukuran po og food hub. Gawas aning tulo. Daghan ba interesado pero sa as far as agriculture office is concerned, tan-awon sa nato ang volume. Ang flux ba? So, ba mo mutap ani sa taga Department of Agriculture para makatabang sa funding ani? Naa sila kaoy maayo man kayo ang relasyon karon naa sila naatay kuan naatay collaboration with the DA at the same time kaning BAI katong mga dispersal pud kay anha man pud na siya diha pa ipamutang mura siya tabo ba
Mura siya kanang hugs kuananan sa tanan. So kani Ma'am J, ang ako lang ipaklaro sa mga naminaw nga ang allowed ani ang tugtan aning mga maninda kadto ra yung asawas mananagat, di man gid ang mananagat asawas mananagat og ang tinuoray mag-uuma. Pero kaning mga kinsa Naman may mo kay ila. association na hinumdum ka Yes. So, katong atong mga associations so ang muhasa sa ani ang taga LGU. agi pang accredit. Naaman sa tay accreditation sa Capitol, remember? Yeah. Muagi man sila sa LGU niya mo man sa Capitol ang accreditation. So sa akong nahibalaan ang priority gyud ang katong member sa accredited association. Pero kung naay mo pa accredit kay di man gud kay ni sa taas na ang as long as ang association accredited na ang katong mo pa membro di naman na striktohon kaayo. So makakuan na sad sila. So Makapamutang na sad sila. ang kuryente ani, ano gi-appeal ba ang solar para mag-produce og kuryente kaya hindi na maging permanente. Nindot na. Kay in fact, ulakbit ko gamay, ang schools nga gipangtukod karon sa probinsya, apil na baya, solar powered na baya siya ang Uy! kanang mga bag-o karon. Wow. So Nana siya sor kanang mga bag-o ug tan-awon atong pangutanon si former board member Dong Baricuatro. Siya man ang in charge niya na ang katang mga models gid nila na ay wifi, na ay CR, na ay solar powered source. asa man ning pakapit na bi. Asa man ning nana ba ni barog aning mga school buildings karon? Sa school business na daghan na sila gipakuan sa di lang nako walang sa ako ang kuan karon kung asa gyud specifically but nindot kaayo atong interviewon si former board member Next week Baricuato na siya asa akong ila i-guest. sa schools. Siya may in charge sa mga schools unya. Nindot kaayo kay nana siya wifi ready na siya unya. Ang iyang modern na ang iyang setup. Yeah, timurag. Two-story. It says two-story school building. Nainomdom ka dito. Nindot na. Pakuaan na to uguan ka pictures para makita sa katawhan. Katong panahon ninyo ba, ikaw board member pa, na tukod ang amo ang high school dito sa mong barangay. Murag, nakauna ko kay, na naman junior high school, murag senior high school na sa name. Naagog ka na, last boardong. So, balik ta dito sa Food Hub. Kaning mga associations karon ang tanan ani gi-welcome pero nagtuo ko dili kay ni dako. Unya unsa man ang Kapitolyo ani unsa may assistance pananglitan kanang magingong kang hakutunon man to as bukid. Unya sila ray allowed. Nanay reefer van. Nanay mga reefer van ang Kapitol. Hinumdum ni manimo nga katubitong naka-mention ta og naatay mga stocks nga kaning mga kanang kalabasa. Kalabasa Dito sa Bidilin. Sa San Remigio. San Remigio, katong 30 toneladas. Hangtod ka. Sige na sila og kuan in place naman na siya ka manawag naman sila sa Kapitol unya. Asa dapit unya. Ang katong agri-link pud nato mo nay motumod pud didto sa buyer. Stan may tag By volume. magatilaw tag barato nga kuanda gamit ang ASE Laboratories nga mga organic fertilizer. Mahal mga kalmasa in town, no? 45, 50 kilo arikas carbon katong dunggo. Mas na-worried ko karon ka sa El Nino effect. Kay in place na unta ang atong gipangbuhat nga mga kuan ba programa. Unya mo na naihagit nato sa nai-challenge nato. Super El Nino daw. Una ko nun higayon since 1870. Pati nang dugay mo sobra na sa katuig. Although di gid ni siya masulbad ani karon kuan dayon no kay challenge ang weather man gyud ang atong challenge ani ipaspasan na pud namo ang kani bitawng water system mo bitawng sigov na ning kamot into pero di gid na madali ang katong mga dams Unom ka mga dam at tukuron ang kantidad og tag 1 billion. Now pero di na gyud na madali gyud adto pa man daw ni sa karon kuan. na Adto pa man daw ni sa Regional Development Council unya si Engineer Pailado, ang Assistant Regional Director sa DPWH, sa kig partner na sa mga estudyante sa University of San Carlos. Og nanay budget mas mapadali ni pero it will take years puting ali usa mahuman ang usa ka dam. Oo niya. Ang challenge kay karon man so ang immediate namo mag-secure daw pump, tangki nga kuan ba mo lagi sad na nga it will still take time. Sus paita. Pero doon na ba natay kuan plano? Ma'am, kuan na kabuk maabot na nag 30 ka set.
Ma'am, ang giancam. kung doon na lay kanabang pundo, doon na ba pundo ang gobyerno kay karon man gud ang mga bisag kami ang among farmers association naglisod og maglisod og tubig na bay pundo sa karon nga fiscal year na pundo ang Kapitolyo para aning maong panubig kay mo wa man to Okay. wa man to magsilbi tong kang lalay sa patindag ko ang tubo wa man gito ni wa man gibisa ko sa kato na lang. Kuan ka ang gibuhat karon kay urgent man. Urgent ang katong mga katong mga 30 man good kabuk water pumps nga water pumps with tanks. Adto pa tong para sa bagyong Tino katong mga nagguba nga water source pero karon kani manggun sa El Nino lahi pag yun unta ni unya naunta mi plano nga ihangyo sa provincial board nga considering the kuan ba kung ma-declare ba sa siya calamity bitaw para makagamit ta sa calamity fund. State of Para preparedness. ang imong pangutana nga tubig, kakuwang sa tubig. So mas okay tingali state of preparedness kay makagamit ang mampod mo. Unta. Oo. So, mo na gistoryahan last week. Muna karon mo lagi ni kuan jud daghan jud problema. Pitin, daghan jud naghagit. challenges karon in towns. Oo. So kanini ako lang iklaro daan balikan na nato ng food hub karon kung dunay pondo unsaon man pag-request sa mga kuan association para intaws panubig nila. Ang kanari mo ato sa Torres mga mag-uuma na. Saan nila pag-request? Kana maayo man sa drone ka inabagan pud ni siya di lang 100% sa association ka inabagan pud ni siya sa LGU kay ang kuan karon ni GovPam is we work closely with the LGU so that we can combine resources all together. Kung unsay mga resources sa LGU maabagan, matabangan, ma-spread out ang resources pud sa Kapitolyo pero maayo man ang kuan, maayo man ang relasyon gyud pura buyag ni GovPam sa mga LGUs na karon ug sa kuan ug sa national. So ang either ang barangay may mo request sa Kapitolyo or ang munisipyo pwede ra. Yes. Kay- Daghan sad sa mga mayor karon mo to nga usa sa katong last week lang ang request ni Mayor CD katong reefer van gikonsiderar na dayon karon para So- man sa mga agricultural support programs nya kaning tubig ubay-ubay na sad kung nakit-an didto mudang nakahuna-huna mi unsa kahag ato na lang hangyoon ngadto no atong hangyoon si Gov makuan dito sa provincial board nga it's about time na kay sayang ang atong gipreparar Ting inita gyud tinuod. gahapon dito kung matanom na unta sila nanatay soil analysis nanatatanan-tanan nya tubig na pud ang problema. Lagi. So ganini unsa man para sa mga naminaw lang mga mag-uuma unsa man council resolution sa barangay or sa LGU as in the case of municipality or city. Pwede gyud sa barangay nya kung dako pud ang problema gyud sa LGU municipality ang mayor but daghan na pud mga request sa barangay kay pwede man sa gagmay lang bitaw nga pump ug Lagi. tangki na man sa 4,000 liter tank unya installer nila dito sa baba basta naa lang sila source ang distribution naman atong abagan naa lang sila bitan sa tuburan or sa mga naay dagko bitawng source ato lang i-pump out gikan sa kuan sa ilahang mga spring sa ilahang mga tubod mga iyon ana ba So i-pump out lang nga siya sa distribution channel. ang problema ani karon kay ang tao sa amo ang case katong imong panahon ba katong bitong nga daot na ramatong tubo imong hinatag dinaghana nagkapangayoon sa ang problema ani ang engineering man ang sa provincial engineers office kay makaapas makaha ang ilang personnel pag sige adto ani mga lugar nga nagkinahanglan nag-request. Oo. By the way, naday mga bag-o na nga gi-installar ang national government nga cascaded down to the province na natay agricultural engineering. Lahi na to ang mutan-aw gyud para sa need sa agriculture. So, Ay, meron. built in mga sila nasa provincial agriculture office na gidinha nakadestino ang agricultural engineers. So dili na ta mutandog Sila arin nung taga mutanaw. provincial engineers office under ni Engineer Hamora. Basta related to agriculture para ng patubig sa mga kuan mo check gyud sila kung sakto ba ang water source mo sakto ba ang gravity padung didto so naana gyud tay scientific based approach bitaw ka di lang parehata farm to market road tan-aw naman gyud mismo sa agricultural engineer
nga doon na bagay farm kay usahay ang farm to market road padung man sa lain. Oh, farm to pocket ba? Farm to pocket road, sinana bitaw. So, ma'am, concern ako, hae man nirong mga personnel na under sa Sa office. provincial agriculture office na sila nakabase diha. If I'm not mistaken na atay tulo ka buok. Okay, Agricultural gamay. engineers yun. Ano Yeah, mandated na sad ni siya ka down to the LGUs nga naagi agriculture Ano, engineers. wa man na 20 ha ka buo. Naka-apply. Kadako ning Cebu, 20 tato ka buo. Gamay ka Pero tulo. na naman pud ang municipalities ilang kaugalingong agricultural engineers so maka-coordinate na. I see. Now, Ma'am G, di pa Mandated na na siya. Ako ideya ana, nakaroon pa ko kay Bao. Salamat sa info. Ma'am G, panalitan. Like kadtong mga inyong ipang-accredit diha sa Kapitolyo, mga Farmers Association, Kaiser Folks, mga mananagat, mag-uuma, pwede ra ba sila mo request on their own nga di mo aging iljo kay dunay mga mag-uuma o grupos, mga mag-uuma o mga mananagat nga dili kaduol atong ilang kapitan o sa munisipyo kay murag nakontrahan sila. Unsa man pwede ra kay accredited naman sila pod at the same time. Okay, ani ang procedure ana kanang kung mayong ka og kanang accredited na siya, pwede na gyud siya makapangayo ka. Basta May- as long as do naman gud tay terms of reference pananglitan. Naa sila murag obligasyon baka ba ang asosasyon kinahanglan imo ni siyang atimanon, kinahanglan dili ni siya maguba. Naa na sila at terms of use ang gitawag ana sa legal karon nga ug mohatag mig isa ka set baron nga water pump with tanks and everything. Doon na sila obligasyon kas doon na sad sila definition og asa siya padung. Dili gud siya ing anak kasayon para sa una mangayo lang ta niya man mawala dayon Lagi. let's make sure nga this is long term and sustainable. Dili lang mawala nga karon usay man gud ni mangayo lang jud kay nga human dili bitaw insakto nga pagkabutang dili di ay mabutang sa gravity dili day kadagan ya human na ang pipes to ana didto dili na taniingon ana. To ato As sa far balas as, kapitan. oo. Ma'am, As far as maugid na ato na jud i-check mo nang purpose sa agriculture engineers. Ma'am, ang accreditation o registration lahi. Kung accredited na sila sa Kapitolyo, ang usa ka Farmers Association, accredited na, pero dili sila Kailan nasa rehistrado. LISEC. Dili sila rehistrado Nasa sa SEC or sa DOLE. Unsay buhaton ana? Okay. Nasa tay grupo ana nga mo assist ka naagi hapon sa in fact ang ang office pud ni board Kerry Shimura mo assist sila sa accreditation process kung naay kulang plus ang nami tao nga gibutang sa Provincial Agriculture Office to make it easier for them kay kabalo ta maski man gani Pagparehistro. ang mga o hasta ang kana bitaw mga sworn statement kana mga yun ana bitaw nga gikinahanglan mo assistir pud sila basta as long as they have the numbers and they have the purpose Doon ay mga officers. Unya, ang sa ikuan jud sila set up na sila. ako lang ning i-add up ang kanang ang DOLE karon instead nga lifetime na ni ang kung once ma-rehistro na ka lifetime na ilahang registration sa farmers or fisher folks or any kanang grupo tibok tuig at tibok As long as kinabuhi kuwan na ka, pero kanang- 50 pesos compliant ang bayad ka. ha. Oo. Kung Si- kinahanglan naman sad sila requirement every year nga compliance submission pud sa SECA nya napud na mga certificate of good standing kanang active ba siya ba kay kadaghanan challenge pud sa association mag-away ang presidente o Lagi. ang membro ang mga officers nya man mabungkag mao man gud nay kadaghanang problema. So, ingin aning karon nga na ubay naman mo pila naman I don't know kung naaba kay numbers aning inyong na-accredited na sa Kapitolyo. Unya Pagsugod na mo Kaigo ba po, no? pagsugod gyud og lingkod. Oh. Pagsugod og lingkod ni GovPam 52 pa na sila kabuo. Yes, 52. Karon 150 na. ang nitubo magkatulo. Now, Oo, 150 na in less than a year's time. so naanay na implementar ba gamit ana ka ng mga agricultural engineers na ASAP Agriculture Office na survey nila o na ongoing implementation anang mga panubig.
Yes ka kanang una niya nila gi-request gitan-aw man na nila ang kuan ang areas katong naigot ta sa Tino. So before sila ni asa man ni ibutang ning 30 nag-request ka ning 30 ka book set with 4,000 liter tank with pumps with pipes asa man ni ibutang nanay plano daan o nag-request. Kung karon nihit ang tubod ma'am kanang spring ba? Nihit tungod kay init kaayo. Pwede ba mag-request ng bomba with kanang puso ba unya mo tangag makina sa tawag ka na dipwil. Sa pagkakaroon, kung mayong kag funding asa gikan kanang Deepwell, mutong among suggestion nga unsa ka haog ma-declare sa siya state of calamity karon depende how this will escalate kaning atong Lagi. El Nino ba, no? Kung makagamit lang tani ana nga pondo ug mahatagan pud og assistance na gikan sa national government ang province. Priority ginang patubig karon kay tuminong no as a consultant. Tubig is life. Mabuhi ta og gutom-gutom gamay pero tubig importante gyud. Correct. Pinaka-importante gyud. So, tubig mainom ana ba? Kamo may suito ikaw kanhi provincial board member. Ma'am, unsay paagi ani i-consider na to nga murag depleted na ang budget karon halfway naman ta. Pwede pa bang maka supplemental budget undis Yes. So, Oo. Naistoryahan pud na at one of the department heads meeting nakatambong man ko, naistoryahan pud na ang posibilidad in case we run short. murag kaning problema ang imong gi-raise karon. Murag mao ni ongoing na gyud ni tungod aning kainit. So mausik gyud ang imong paningkamot ikaw mismo og ang mga sakop ni Governor Pam, mausik inyong paningkamot kung wa tay tubig. So kami nalingkamot, maningkamot po mi para sa maningkamot po mi para sa kanang mga mag-uuma nga makapaybaw mi dire kita mismo ikaw makapaybaw pa tag unsay pamaagi ani kay aron itawon sila mapadali kay luoy sa gaya ng ilahang kahimtang karon. Karon ka naman ko sa gawas lakaw man ko no nag-uwan man may padiha wala gid dire daw eh. Murag ikaw may bunas uwan. Wala ka mag-uwan. Nag-uwan. Wala daw eh. Ako gadas uwan da katong may aging semana gabundak sang uwan. Pero nag-uwan naman. Murag ikaw gadas boy na sa mga mag-uuma na. Ma'am, balikan na to. Bitaw kauhan bitaw sa akong kanan karon kauhan. Kusog? Huwag iuwan din naman daw eh. Murag maguwang sa bisibis. Ay, klaro. Pero, ma'am, balikan ako ang pudhab. Balikan ako ang pudhab. Kaning tukuron. Niingon nga, in 100 days, mahuman. O saan makeshift lang ni? Or ka namang, murag talipapa lang ni, ang himuos Kapitolyo? Dili po, structure gid siya ka, naagid solid na siya structure, pero dali lang siya kay, naman ko'y mga bagong technology karon sa kaning mga construction nga paspas na bitaw. Bitaw? Kanang prefabricated na. So mga ingon anak paspas na gyud kaayo. So ang mga mag-uumag kinsa pa man aside from taga San Remeo katong Kalbasa kapten Tighana ang taga Dalagit unsa pay lain nga mga lungsod nga makaproduce og daghan Asturias. How about Asturias kanang inyo doon? Daghan man diha. Corn na siya diha dapita gyud no nang Asturias sa corn. Gani sa Tibok province we have about 60,000 hectares pero gamay ra gyud na siya kumpara sa uban nga mga regions no pero sa Cebu lang daan dako kayo ang area din sa Asturias as far as corn is concerned. Kanang soil testing ninyo na amo may mga soil laboratory karon na ay mga personnel. Unsa may pabor na asa may sa result ba? Asa may mas daghan nga pabor nga itanom mais o tanon or depende sa area nga kung sa kinatibukan hamay mas daghang ipatanom mais. Okay. Ani ni siya kaning soil testing ka para mahibal ano. Aside sa crop suitability map kanang angay bag kamatis diri, angay bag root crop diri, angay bag kuan. Ato sang gi-testing ang NPK kung kay depende man gud sa paggamit sa yuta kung na-exhaust gud siya nitrogen, phosphorus ug potassium nga requirement kay mo man ay gikinahanglan natong i-augment sa 14-14, 21-00 kanang mga fertilizers ba. Gitesting pud na siya ang kakulang sa nutrients sa yuta. So karon in cooperation with the DA
ang ilahang mobile soil laboratory. Unya duna sad sa province nga naa gyud mismo sa Kapitolyo na ay soil laboratory. Kuan na siya, nagdagan na siya karon. So kanang imong gipangutana kung asa siya dapita, ang tibuok province ongoing ang testing karon. Unya probably in the next 2 to 3 weeks makumpleto na sila. Duna na tay kopya, identified na gid sila. But as far as I'm concerned, naana dinha sa third district, duna na tay kompleto na siya ang data sa tuburan, identified na ang area para sa corn, identified na ang area para sa kani sa pinamungahan, na identified nga area dihang maayo gid sa rice. Ato sa nang suportaan dinha. Problema ang tubig. Ang tubig. Mao na siya karon challenge na pud ang kaning El Nino nga naunta sa ani, but I hope so sooner or later we will get there. Ma'am, it's just that di man nato kontrolado gud ang weather. Tinuod, ma'am. Bisag ikaw, nakakita, pila man ko hibay gayon nga, makigdungan ka na mong paniod to sa Unas Bantay Radio. Muka, mais man gani imong kanon. Dili pwede ni mong hangyoon ang mga mag-uuma nga, tamni nagmais na, kaya piti mang mahalas mais bugas ron. Pwede bag makahangyo ka sa mga mag-uuma nga atong daghanon, o niya, aron ang production po sa mais diri Cebu, intended for Cebu lang po, dili lang para baligyan na to sa laing lugar nga para feeds. Mas okay tingali mahangyo, ma'am. Okay. Ang kaning-kanindot ani ka sa akong pagka-chemical engineer, naaday masud sa akong hunahuna nga hala sa makig-tie up na dayon ta sa CPU bitaw as far as science-based is concerned. Akong hunahuna ka na suggest sa dinako na since ideal ang Cebu og mga root crop, kamote, ube, mga kanang gabi, mga ana ba? Oo. Unsa kahag maghimot, magmugna ta basin first in Cebu nga kaning mga root crops kasaba ingon ana. Mura ba ma-imagine ba nimo ka nga mura ba i-pelletize nimo pero ang purma bugas na, humay na, pero made of healthy source such as cassava. I-process siya no, yan na, timplahan na to nga, lami siya nga, rice o purma nga, malungan po ka, pero inigawas, process, rice na siya, pero made out humay of nga mais. Kaya ano ba, itong sagulan niya, gawas niya, physically, mura na siya humay. So, I'm challenging CPU students, science-based technology students, to come up with that machine, to come up with that formulation nga inigawas gikan sa mga root crops, inigawas niya from the shredder or from the extruder. Mura na siya dagkong granule sa humay ug hitsura. Well-milled rice and corn. Ato gyapon siyang kilisan, pero ang iyang itsura humay na. That is based on our requirement, on our status kay mas daghan man og areas nato nga pwede root crop. Susnidota og mahita mo. Anyway, Ma'am J, wala naman tayo oras. Ma'am, update na to sa Bitaw, Bado, oo. sa inyong lakaw. Pinikusog ng uwan ka, ni sa akong gibutangan. Dili, iwan na po, hinay. Kari, nikusog na. So, salamat. Naani mong buhay na sa uwan na tungod na lang imuhang mission ni Governor Pambari 4. Ikaw may uwan doon. Anyway, amping mo sa biyahe, Ma'am J, ha? Okay. Update me sa Bado, ha? Salamat mo, Ma'am. May buntag ni mo. Sige, salamat, may buntag. Si kanhi among provincial board member si Engineer Gigi Sanchez o niya siya mo among CEO sa una hantod karon siya CEO gyapon sa Bantay Radio Cebu, siya po CEO sa Lacto Papi o sa Asel Laboratories o niya ang iyang mission gikan sa provincial government as consultant ni Governor Pambari 4 ang pagpalambo sa mga mag-uuma o mga mananagat